Mga kapobre, maayong hapon. Nanguha di tag-isda ron mga kapobre. Oh. Kaya na-order mga kapobre. Atong hatdan mga kapobre. Andara mga kapobre. Ano lang ni siya mga kapobre. 160 lang ang kilo. Muna lang ni ang last na kong hatdanan mga kapobre. Oh. Kinsay ganahan mga kapobre. Kaya akong hatdan. Order lang mo mga kapobre. Duha ka tao akong last nga hatdan ron mga kapobre. O presko pa kayo mga kapobre. O buhi pa kayo. Maudi ay ni ang naharbis sa pispan mga kapobre. Muni siya ang 3 months. Hatod-hatod lang siya mga kapobre. Online lang. O kinsay ganahan mga kapobre ha. Order lang mo mga kapobre kay isag-isa ka kilo hatdan ako basta dinhi lang pud sa dool mga kapobre dire ra sa Kumarom. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre. Maayong hapon sa tanan.